May gabi kayong tanan mga kaigsuonan, and then anyhaw nasab kita karon sa tuwa nga sinimana nga tulumanon nga ato ang gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then aniana kita karon sa ikatulo nga Domingo sa Advento nga gitawag usab kini og Gaudete Sunday. Ang atoang ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 11 bersikulo 2 ngadto sa 11. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag didto sa prisuhan bahin sa gihimo ni Kristo, ipaadto niya kang Hesus ang pipila sa iyang mga tinun-an. O nangutana sila kang Hesus, sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa kami og lain? Si Jesus mitubag, pamauli kamo og suginli si Juan sa inyong nadungog o sa inyong nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Samtang namauli ang tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tao mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan dito sa lapit nga awaaw, unsay buot ninyo nga makita? Bugang ba nga ipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga luho og pamisti? Ang mga tawo nga nagbistig sama ni ini atoa magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayud ang inyong gipaabot nga makita? Propeta ba? Oo, sultihan ko kamo. Nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propeta kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan. Ania ang akong gisugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo, aron andamon niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini, wala pa'y tao nga sama ni Juan nga magbubunyag, apan ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, sa ako nang gikaingon na malandong kita sa Domingo, sa ikatulo nga Domingo sa Advento, nga gisimbolohan ni anang kandila nga pink, kay mao kana ang color nga mo nagsimbolo og kalipay. And then mao na nga dagkutan karon nga Domingo ang maong kandila lagi kay nagsimbolo kana di lamang sa kalipay kundi nagsimbolo usab kana sa ikatulo nga Domingo sa Advento nga gitawag nato Gaudete Sunday.
So sa pinulungan nga Latin ang gaudete moingon paglipay. Umausab kini ang pag-ampo sa antipon nga moingon, let us rejoice because God is near. Duol na. So, taliwala sa ato ang pagpangandam. Let us feel the great joy. Maghunong, maglipay ta, kay duol na ang Pasko. Ang Pasko nga miingon, ang pag-abot sa ug pagkatao sa Ginoo. Ang Ginoo nga mao'y tuburan sa kalipay, dili ba? Mauna nga niining atong pagsaulog sa Gaudete Sunday. Usa kini kakasaulugan nga moingon, paglipay. Hapit na. Duol na gyud. Naa na. Moabot na ang Ginoo. O sa ato ang kasaulugan diha sa Pasko sa pagkatao sa ato ang nga Ginoo. Apan nindot sad kaayo sa nga tanan kay unsa maning kalipay nga nagagikan sa kasaulugan sa Gaudete celebration. What is this joy in Gaudete? Di ba gitawag ang Gaudete o pagmaya, paglipay? Dili ni siya sama sa usa ka matawag na to ordinaryo nga bation nga kalipay sa usa ka tawo na kanang kalipay nga diha lamang nagsukad sa ato ang feeling level, emotions, pagbati sa ato ang kaugalingon. Malipay man ta nga makadawat ta og 13th month pay, dili ba? Pero dili laom, dili makalahutay, labi nagdaghan tag utang, patay. Dili ba mga kaigsunan? Malipay man ta kung makadawat ta og pinutos nga gasa, kay ma-excited, ma-intrigue. Pero kung inig-ampli, dili ka ganahan sa maong gasa, ma-frustrated man ka. Dili ba? Oy, naamon ni daghan kulon. Oy, naaman ni daghan kilid-kilid. Malipay man. Malipay man ka kung naa kay daghan nga kwarta. Malipay man ka. Pero usahay, mag-uol ka, labi nagdaghan ang muduol nimo and then manghuam og kwarta. Oy, ma-cause naman hinuon og problema. Ang kalipay sa Gaudete moingon nga bisan sa kasakit, bisan sa kapait, bisan sa kalisod, apan magpabilin ang kalipay sulod sa ato ang kasing-kasing. Dili ba bag-o pa lang gyud ta nga grabe ang mga kalamidad labi na dinhi sa Cebu, linog, lunok, apan makadungog tag mga tao na sa ngalan sa pagtuo nawad-an og mga balay, na wash out ang balay tungod sa baha, apan makalitok gihapon sa pasalamat sa pag-ingon, salamat Ginoo nga gibuhi pami nimo ang akong tibuok
pamilya. Taliwala sa kalisod, taliwala sa trahedya, pero nakalitok gihapon og pulong pasalamat kalipay nga giingon giluwas paminimo. Mauna ang kalipay sa Gaudete. Mauna ang kalipay nga mulahutay. Mauna ang kalipay sa ngalan sa pagtuo. Ug mao sad na ang kalipay na makapausab, makapalig-on sa ato ang kinabuhi atubangan sa Dios. Dili pa mga kaigsunan, lahi lang. Kana gong kalipay nga matawag nato bunga sa grasya sa Dios. Kung maghisgot tag bunga sa grasya sa Dios, for example, family reunion, na for how many years naputol because of broken relationships. Nag-away, nag-ilog sa bahandi nga gibilin sa ginikanan, nga maunang nagka-buwag-buwag. And then, because of forgiveness, the gift of forgiveness, maunang family reunion. That is the joy that will last kay fixing the broken relationships. Putting everything in order. What has been broken. And then, let's celebrate ang katawa ng matinud-anon, ang pagpinasayloay, ang pagginaksanay, and then you can really feel the joy of the family. That is the joy of Gaudete Sunday. Nga after sa Pasko, ang kalipay will last forever. Will fix what we call this, katong mga missing link in relationships. Mauni nga nindot kaayo sa nga tanan. So, nagisgot ang ato ang ebanghelyo mahitungod sa mga tinun-an ni Juan. Bisan gani si Juan. So, makapangutana sa mura nagduha-duha nga si Kristo ba gyud ang Mesiyas, dili ba? Kaya iya manggiingnan, iya pangutan si Kristo kung siya na ba gyud ang ato ang gihuwat. So, si Juan very much aware of his role, ang pag-andam sa gianan sa Ginoo, kung siya na ba gayud ang atong gihuwat. Unsa may gisulti ni Kristo? Ingna si Juan kung unsay inyong nadungog ug unsay inyong nakita. Wa man niya tubaga direkta maong pangutana. Pero unsa may nadungog, unsa may nakita sa mga tinun-an ni Juan sa gihimo ni Kristo. Ang ebanghelyo misaysay miingon si Kristo, pamauli kamo, suginli si Juan sa inyong nadungog o nakita. Unsa man ning ilang nadungog o unsa man ning ilang nakita. Ang mga buta nakakita. Ang mga bakol nakalakaw.
Ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. What is common? The experience of true joy. Niini gipanghisgutan nga nakadawat sa grasya sa Dios. Pinaagi sa kaayuhan. Dili ba? Try to think ang usa ka buta from the start when he or she was born. Buta siya. Can you describe the joy of this buta being healed na nakakita tungod sa grasya na gidala ni Kristo? Cannot be described by words. Try to imagine unsa ang impact ni ining bakol na from the start siyang kinabuhi. Bakol siya, karon makalakat na siya. What is the impact sa healing? I'm sure ang kalipay ngadto sa iyang kinabuhi. Lasting, mahimong kabahin sa kinabuhi. Try to imagine kung unsay bation sa pamilya nga naguol, naghilak tungod sa kamatayon sa ilang anak or apo, unya gibuhi pagbalik ni Kristo. The joy that the world cannot provide. Priceless. I'm sure makapalig-on sa pagtuo. And this is the joy of Gaudete Sunday. Kanang mulungtad, kanang nagagikan yun sa kasing-kasing sa kadausa kanato, kanang makahatag og kagayunan nga pag-usab sa atong kinabuhi, kanang dili pwedeng makalimtan. That is the joy of the Gaudete Sunday. Mao ni nga ang liturgy moingon, we are now on the third Sunday, Gaudete Sunday. Sa atong pagpangandam, sa ato ang pagtukaw, let's celebrate. Duol na, hapit na. Moabot ang Ginoo sa Pasko. And we are now on the third Sunday of preparation. Let us rejoice. Let us rejoice. Mao ni nga nindot biya pod kaayo tong gisulti gyud ni Pope Francis nga moingon. Ang usa ka Kristiyano nga dili malipayon, dili angayan tawgon nga Kristiyano. Ug matud pa ni Pope Francis, ang usa ka Kristiyano bisag unsa pa ang moabot siyang kinabuhi sa iyang pagka-Kristiyano, siya malipayon nga tao tungod kang Kristo. Dili ba? Si Kristo ang naghatag og kalipay sa kinabuhi sa tao. Si Kristo ang moabot sa panahon sa Pasko. And He is the source of our joy. So ato ning pamalandungan mga kaigsunan, ug ato ning dalhon ini atong pamalandong uban usab sa pagpasalamat sa grasya
sa Dios nga atong nadawat sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon. Aron makahatag usab kitag kalipay sa mga kaigsoonang mga masakituhan, ato silang iampo. Naunta, katagaan sila grasya sa kaayuhan silang tagsa-tagsa ka mga balatian o sakit. Among lang itong amahan, panalangin ang mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ayuhan tagsa-tagsa nila ka mga balatian o sakit, yapil sa damong pag-ampo ang nag-atiman kanila. Naunta na ang paghigugma, taas ka pasensya sa pagpangalagad kanila. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, anhilan sa takutob nga kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga naguban kaninyo meaning atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Magkita na po kita sa sunod nga semana o sa sunod nga Sabado. Alas 6 sa gabi sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.